Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Di na lang kumadayon kay naamaday si Lulong. Nahibaw na maday mo about ni Father. Aha, kay nga naman di ay si Padre. Wa mo sultihin ni Lulong? Ganiha naman ka na siya. Wa gid siya musulti ninyo nga mubalhin nagparokya si Father? Unsa? Hala, wa gid siya musulti ninyo nang? Wa Daylida. Nung sa man na siya, oy? Lulong! Lulong! Diyos ko, magpalayo siya kang Piping. Lulong! Nung sa man taon ka, oy? O sarap di mo gyanhi ka, taon? Tubig. Naglagom ka na, tubig. Daylida, day, kalmalan day ha. Magstorya lang magtarong day, ha? Di manggod, kuya. Ha? Wa magiday ka na siya musulti ninyo. Mubalhin na di ay uglaing parokya si Padre James Ping. Maago na akong toyo ang manhi ko, kuya. Wala ko nakasulti kay nanay may bamang ko. Sa? Unay mong tuyos pag-anhi? Di ba ni anhi ka kay nisumbong ka sa imong kahiubos ining lida? Nahiubos ka na ko, Brad? Ngano, good? Kikining koan ka nang. Hangyo lang, ha? Kanang inyong problema, istoryahi lang na ninyo nga kamura, ha? Kay mag-istoryasan Miss Piping sa amo pong problema. Pasensya na nang milagring, Kuya Piping. Dili ra sad ko magdugay. Maorgan ni akong gianhi. Manawag raman unta ko, pero pareho magud mong dili makontak. Uy, hala. Wa pa man di ita maka-charge, Ping. Kung ganing nga nang lakaw taro mo palit og charger. Nya nanatay charger o anong taka-charge? Askang. Ay, paitas mga tiguang, oy. Malimot man dayon. Asa na ba tong charger na ako nabutang? Ako na ikuha agring kay murag nabutang to na ko sa akong mga hiramintas. Lulong, Lida, day, biyan taon na mo, ha? Ay, naralagi na sa akong mga hiramintas. Sige, Kuya. Dungan na ang taglakaw, Lids. Isakit man ang akong dughan. Ay, luuyan ako nila, eh. Gabi ng Kuya Piping. Nakalimot naman dayon nga problema nila si Father. Dili ka tungod na sa sobrang kaguol. Mao nga ang utok nala ang naghimo og defense mechanism nga malimot. Bitaw sa? Pero kung unsa man na, basta kay naluoy lang gid kong Kuya Piping. Kakita gid ko sa iyang reaksyon pag ingon ni nang milagre nga mubalhin ko og laing parokya si Padre. Lagi kakita sad bitaw ko. Kailakon man kani ko. Ay, luyag yung Kuya Piping, ay. Luoy gid. Maog yun. Pero wa naman tayo mahimo. Gawas lang sa pag-ampo para nila. Doon na mo tayo mahimo. Ha? Doon na tayo mahimo. Unsa man? Unsay atong mahimo? Nanglakaw naman dahil sila, Gring. Huwag man mananghid. Naikog na lang tingali, Ping. Kung naikog, mananghid yun. Pero man, mura manunog, buhay pamatasan. Ay na, pasensya na lang, good. Nagdali man sa gutos lida. Nagtuo na lang tingali to nga si Lolong ra ang mananghid. Ang nga akong tagtiwas, Nabug na wala no, wanda, limonada. Mao lagi.
Unsaon, daghan naman lang tag-atiman god. Init-init pa man dahil ako na. Ay, lami ra gihapon. Oh, unsa may imong ikasulti? Sakto ras timpla. Ikaw na gud na. Ay, dili ang limonada akong ipasabot, Ping, oy. Unsa man day? Kadto bang gibalita ni Lida bahin ni Padre nga mobalhin na siya sa laing parokya. Oh. Magpalayo na gyud siya, Ping. Sound taman. Unong ba na ni kabuk na hibilin sa puto? Tagot luta. Pinagugid sa'y ako mga bisita. Kamu man di ay. Kung saman, magminyo na mo? Sige. Araw na ko'y mukasal ninyo samtang niya pa ko. Nabuwag naman mi, Father. So, sa may ako'y kalagad ninyo, murag pareho man mong seryoso. Bahin ni Kuya Piping ang amutuyo, Father. Sorry, Father, ha? Pero... Diretsuha ko na ko ninyo. Unsa inyong toyo? Nahibaw naman mi about ninyo, Father. Mao ba? Pero kami lang duha ang nahibaw, Father. Bisa na mo mga pamilya, wa mahibaw. Wa gyud mi gisultihan nga lain. So, unsa gyud inyong toyo? Muhangyo lang unta mi nimo, Father, ba? Nga sa dili pa ka muadto sa laing parokya, masetol na unta mo si Kuya Piping. Luoy bitaw kaayo si Kuya Piping, Father. Lulong, Lida, i-appreciate ko sa inyong effort o nakasabot ko sa inyong concern. Pero pasensya na, ako tambag ninyo at na lang una ninyo ang inyong mga kaugalingon. Ba? Okay ra? Okay, Father. Thank you sa imong oras, Father. Pero, Father... Tanaw pa. Ato na mi, Father. Sige. Nganong saba man kayong mga hayop? Ug kadugay bang Piping ni balik nga ganina raman sing nigawas para magpakaon sa mga manok ug baboy? Adtoo na lang nako, be. Ping, wala gina nimo pakan ang mga hayop. Nag-unsa raman di ay ka. Ha? Uday no. Magpakaon pa man ko nila. Ay, nag-unsa raman di ay ka, Ping. Naghinuktok. Ayaw lagi sigig pinsar sa mga problema. Kay di na hinuon ka magkadimaos imong trabaho. Wa malagi ka mo kihol, Ping. Ngano man yung tawhada? Naghinuktok naman hinuon. Ping! Greng? Ngano, Greng? Pakan-an ang mga hayop, oy. Imo naman tao nang gipaantos. Ha? Ang mga manok, og baboy. Mapagaw na ginarog sinaok kay ganinara na sigig siyaok. Magpakaon rin ko nila. Ngano man is Piping nga nagtuyok naman lang ni. Ping! Ping!
Ha? Unsa to, Greng? Ay, ngano man ka, oy. Nagtuyok-tuyok naman lang hinuon ka diha. Wa man gihapon nimo pakana ang mga hayop. Gipanggutom na kaayo na ping o. Oo, nalimot na yun ko. Oo, kaon na mo. Oh. Kaon na mo. Oo. Igutom na din islag maayo mo, din saba kayo. Oo. Oo. Napuno na dihang dapita. Ang uban, wa nimo tagai. Oo. Ay, pastilan. Ay, mo kabalaka, makakaon ra lagi mong tanan. Bebe, ako rin pakaon sa mga baboy. Aron madali ta. Nanglakaw na sila slulong lida, Greng. Wa man sila mo anhiron ping. Dili mong gutos lagot. Ha? Kanus alang. Gani hagot. Kaning kaon ni Lulong sa imong putong pinalutaw. Uy, halaping. Adto pa man tong usang adlaw taon ping, oy. Oh, mau ba di ay? Dalion na natughuman ang pagpakaon sa mga hayop kay manglakaw probdeta. Ha? Asa man taping? Mamalitag charger. Guba naman to mong charger. Katong atong charger ba? Ping, unsa maning imo? Tinud-anay ni. Oh, good. Unsa nga binuang day ni. Lubat ako na itong mga cellphone. Palitan na nato nag-charger, oy. Nakapalit naman taping. Nalimot gud ka. Oh, nakapalit na ba na ito ta? Sige na, oy. Tiwaso na ni natog pakaon ng mga hayop kay maabtan unya tag-uwan. Dag-om na rabao. Oh, Ping. Naunsa man ka? Nangita ko sa kong tuwalya, Greng, kay maligo ko. Oh, human na naman ko kagkaligo, Ping. Ha? Naunsa man ka, Ping. Malimot na gidi ay ka. Oh, nakaligo na day ko. Oh, umot na maday ko. Ping ha, murag nabalakan ako anang imong sigig kalimot da. Parihas ganina, wa ni mo pag nga ang gripo pagkahuman ni mo kaligo. Nag-awas-awas ang tubig sa balde. Mau ba? Ano ka nalimot ko, Gringo? Oy, Ping, palit unya ng vitamins nga para sa memorya, oy. Sige. Palitin niya ko na, Gring. Paningkamuti yun nga dili ka malimot, Ping. Kay na, dili na rabasa yun karon ang pagpadoktor. Bitaw. Og ayaw pagsigig hunahunag problema. Masama-sama problema akong hunaw-naon. Nalimot na sad ka siya bahin ni Padre.